Yawan maro panahon na eh. Usok yung mga tutok-tutok ba? Maulagi, sus gabi. Nagdaghan jud sila ay. Yawan ako na ba manguha og gwapo. Nya ngano day kay gwapo day ka. Muyak, ay saktaw ko. Kaya nimo dili mo nga gwapo mga bata may pangaon ana. Oy, Brada. Digis. Unsa naman sa entaw? Kana dita sa balay oy. Magbitang diri nagpa-landong Miss Daplin ba payahay. Unsay ko ano si Lagi nakabalita karon day. Sus grabe Gano ko. si balita ron. Uy, yan nagkaroon panahon na. Uy, iso na kayong tuktok ba? Tuktok. Nuktok og balay. Ug kayong pultahan ko magkalisod para lang Ano? masod sila. Kulto na, diba? Suro uy. Diba ka kulto niya kung tapad? Kilong di ay kilong. Kamu ba? Totoo naman ang istorya yung Di, day. bahay. Manoktok, eh. Abi ni mo day, way mawa na tuk mutuo ta. Pero maom na yung prinding maayo ron. Tinuod bang Tinuod man. Tinuod yun ang nay manoktok sa balay. Hala na, unsa day. nga nang iwit mangi ka sa balita wa kay cellphone. Sa Facebook, grabe na ba sa Ka lang. Facebook. Ako cellphone kay sige lang kalubat. Oy, lisdanan gani kay. Mahal mo sa cellphone ron. Oy. Basta day karon day lisod kung Mo panahon na. hindi ako sabi kini ha. Ako ikatambag nimo ika kay gwapa ra jud ka. Attract ka sa mga kulto, manguha ra ba ng mga gwapa ra ba? Oo, sa gwapo patay makadlo kani Kasi sa kagwapo lagi ra ka kasi sa Sure, mususuan. tinuod na yun ang kanang nay manoktok sa balay. Tinuod na og ka makablihan nimo. Unsaon man ka? Aw naara na sa My style. paimuslan ka or katsun ka or hakon kag ibaligya. Oh na siya. Ang gila na day. Dili na Yawa na po na tinuod yun. As in tinuod yun na siya. Ang gila, uy, kahiya pa sabton. Uy, Tinuod lagi ang uban man gani. Asa magkakita na? Kailan sa cellphone, sa social media. Oh my Tagham, God. sag-asa pa platform ka matanaw na agyod. Uni ang worst pag yun kay. Kana pa yung manuktok, magpanggap pa yun nga. Imuhang mama, magpaabli kay. Imuha ko ng mama, usahay papa, tiyo. Ang kulto unsa nang kulto ka lang magician? Dili. Grupo na siya ba? Grupo sa mga daotang tao ba nga. Daotan sa og tuyo. oh, mo na siya day. Muna ikaw magbantay, jud ka. Kung ano ba tayo ka? Unya sa. Man, mulis ako sa mua. Ako to paibaon si mama. Nga nay manuktok sa balay ba kay. Oo, Oh, bibitahay mo para pa. ma-over si mama ka. Oh, ay. Maujud, mas maayo jud. Atong si mama. Sige, sige. Ukog ka kulto. Ikaw noon. Ma! Puro mga buwang di sa na naman ka. Ma ka lang. Kabalo ka unsay ko ano na, unsay mga balita kabalo, ako kabalo, ngano ka diha. Maalagi manuktok na. Manuktok sa balay kuno. Sus, totoo sa Uy, delikado kay naman kay kuwaon kuno kag unsa to ulo niya. Kuno ka niya kanang unsa na ay kanang basta delikado kuno na maoy. Ay, sa totoo ng Diyos ay puro Sa maoy, ma. Uy, mas okay na nang kanang matuo tama kay umay mawa na to ma. ano, may mawa Magdito pa. Uy, makmino sa maoy. Kanang basta nay manuktok gani ma ay yujug abliha ma. O dito mga bre, og dita kaila oy. Mo gani, di ba? Nasi uban mo unsa na magpaasip ba nga? Ngayon nang mama Gisa ni ablihi. Ayo jud ma kay delikado ko na ma. Diyan nagud ka nakadungog ka ng istorya ha, Diyos. Sa social media. Ang katong mga nag-post nga na kanang na biktima. Mo na mapalihog lang ma kay taon na pinanggar ba kay tika ma. Basta ayo jud abliha ma magpinaunsa ma. Kadiya Diyos oy, nay pinuti na ko dito, og nay pabungguan. Kailangan pa mama. Basta ma, ay lagi abliha mo. Dili lagi abrihan, pakon ti ka ng taharon, gi nag abrihan oh. Basta ka, iyo jud abliha basi pa mo nga. Mama, abliha ko mama si Gisa ni ayo jud ma. Dili lagi balik makalimutak. Ali diri kay mukaon tag saging. Kaon ta ma. Kailan ning saging ma? Di na baligya kaunon diha. Sa kung ginamos ma. Mama ning ginamos sa katong tumban-tumban. Ah. Basta tarong halang sili. Halang man na ay ako ang nagigisal o kaya Kaya niya. suka o. Ayun na. Puro di kagbuang di sa pahawa di abim mo. Kasi mo sa galing palit anam ay. Baligyan ng sariyo ni agi to sariyo diri ganina. Sige may matawag sa kuma. Oh lakaw. Hello? Ah, manaag ta? Joro oy, tinuod naman libre si. O sige, bantay ka. Agi, asti mag-abot. Ah, sige, padung ako. Manangin sa ko mama ha.
gani mo sa. Malakas ako ma, manglag sa akong amiga kay manglibre akong kuan usa ka barkada. Oo na ha, pagabi ha. Sige ma. Salamat ma, bye-bye. 3 hours later. Ma! Ma! Kinsa man na? Gisa ni ma, anak nimo, ablihin ako ma. Ay kung Ilara, kulto ka. Kung Ilara, kulto ka. Pero tinguli sa kong anak muli kadlawon dili karon. Hapon pa mo pa pagniob ay pangiladay. Naunsa man si mama, oy ning uli kog sayo kay na ako'y nalimtan. Pauli dito sa inyo gasa ka aron di ko magtawag pulis. Kulto ka, kulto. Manoktok ayaw sunduga akong anak. Ma, gisa lagi ni ma. Bahala ka diya. Kailangan ka magtawag kong pulis, ha? Ipadakop ti ka. Ma, si mama oy. Ako kwarta man na ibilin dirama, ano ko'y pamlitig balik dito ma. O, ay kung Ilara, tulisan ka. Mas gisa lagi ni ma, lili ko mabay lili ma pag lili. Anak, muli og sayog. Kadlawon kay bawo ko sung anak muli kadlawon. Ayaw kuan, manawag ko ng pulis ron ipadakop ti ka diya. Ha? Mama, gisa lagi ni ma. Ari lang tubag na ako mabi. Ha? Kamu mga kultuhan mo, maigid mo. Sus, lamian niya pang sunugon ay buhi. Mama, gisa lagi ni ma. Ablin ako maba. Buwan diya. Magtawag ko pulis. Mama, ma si gisa lagi ni ma. Hello, pulis. Ay, si mama. Kulto diri nanuktok sa mga pulis. Polis, agtuo polis. Iyan ang anak. Kung dakop ani palihog kog dakop na kulto diri nga nanuktok. Mo, dili lagi ko kulto ma. Si gisa ni ma. Imo anak kagwapa. Karon dayon ni kay naa diri ba samok diri sa mga. Mama, ay, asa man ko niyang patugo na ni eh. Ma, ako kwarta, ma, na, dira sa bag. Ayaw ko Ilara. Dili, lagi ko kulto, ma. Lagi ka. Pangila diyan, sundo ko Mama, gisa lagi ni ma. Bahala ka diyan. Ari na lang gumatog, gawasay. Oh, digit ko mga bre kay ingnan di ko daan sa mga anak kanina nga digit mga bre og ngay manuktok. Ma, maluoy ka na ako, ma. Maluoy ka na ako, ma. Ari na lang gumatog sa kilid, eh. Paingon na ang pulis, paingon na ang pulis. Gina ko ni mo laboy. Ma. Mama, nilagay ko kulto, ma. Ano ka disa na mo ka diri sa gawas. Ay, nakalagi mo diri. Ano ay kanang wala ko ablihin ni mama kay gato niya kulto ko. Mo na kay ingon man kag kulto-kulto di wano kablihi. Pawagi mo mama uy. Cellphone din ako ng bag lagi na. Nahibilin manggod kay nagdadali mo sa Sa cellphone mo matay cellphone mo mama. Ako cellphone ba kay ibilin ako sa kong barkada. Yang akong gibalikon ta kong bag kay na dito akong kwarta. Bisag ako sa inahan, oy, di na ako mga bli, uso ka ng tuk-tuk-tuk. Tama nimo. Mag-live ko kadali pa live ako. Mag-open ko. Pahibalo sa tanan, ako din ni si Jisa. Gwapa. Na inaot ko nga dili na mo magsigig post-post anang manuktok oy. Kay karon walang kuha ko ablihin ni mama kay gato niya kulto ko. Hindi ko ablihin ni mama sa kumatugan eh. Dire sa layo, sa kilid, at ubangan. Ayun na musik puspusa na nay manuktok ha. Kay wala na dyan ko ablihin ni mama. Bye-bye. Oh na, lagan man. Minti man, gatik mo, tagan. Oh, magrabe, ari gumutog. Sakit yan eh. Wala may nanuktok. Lakaw na tong kulto. Nahadlok ko sa pulis. Mag-CR ko, bi. Jisa? Jisa, mana na amak kalian natog, Jisa? Bangun dia, ay! Mana ka, ay? Mama ko di bagli. Mama ko kulto ikaw dito nanuktok? Oo, ako. Uya, ikaw di. Ano di sunod dis malay day? Mama ko ka nga, ang kulto mo pare-parehas imong naong dali na sunod.